Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka na mo, ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo, O Diyos, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Magasimbahon ka, Jesus. Magasimbahon ka, Jesus. Ato ang nakita sa ubang nasod nga diin ana ang kagubot, sa atong nasod ana ang kagubot, ni bisan naman gani sa atong panimalay ana pod ang panagubot. Sa bisan asang parte sa kalibutan, bisan asa kang mulingi, bisan asa kang mutanaw, ana ang kagubot, ana ang kaguliyang, ana ang away, ana ang gubat diri, ana ang walay panagsanabtanay diri, ni bisan sulod sa simbahan is naay panag-away, kung bisan asa ta mo tan-aw is naa ang kagubot. At din ato makita sa atong kaugalingon, ngano nahitabo man kining tanan. Ngano nahitabo man nga naay samok, naay kagubot, naay away, naay lalis, ni bisan karong pila mo ka tuig managsuod mong duha, apan sa pila lang ka segundo, naguba ang inyong relasyon, naguba ang inyong panagsaad, naguba ang inyong panagkuyog, tungod lang sa maong gamay nga problema. Tungod lang sa maong gamay nga istorya. Tungod lang sa maong gamay nga away. Gamay nga panaglalis. Gamay na walay pagsinabtanay. Andi nahimo siya nga dako kaayo nga problema. Sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi, ana apoy kaguliyang, ana apoy kasamok, ana apoy problema nga kita mismo wala nato nasabtan ngano makabuhatan ini mga butanga nga dili ta gusto, ngano makabuhatan ining mga butanga nga diin kabalot nga ang Ginoo dili malipay niini, ngano nabuhat man kanina tong tanan ni maski kabalot ta o nasayod ta nga dili ta ganahan o dili ta gusto mabuhat niini. Ni bisan sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, ana ay problema, ana ay kasamok, ana ay mga sakit, na balatian, ana ay pagluto. So sa di na to masabtan ang sitwasyon nga nag-alagad man ta ka sa Ginoo ngano nagkalisod ka, nag-alagad man ta ka sa Ginoo ngano wa ka naayos imong sakit, nag-alagad man unta ka sa Ginoo ngano wala nasulbad ang imong mga problema, nag-alagad man unta ka sa Ginoo ngano wala natubag ang imong mga pag-ampo. Usahay di na to masabtan ang maong sitwasyon. Apan ang usa ka pangutana nga ako ipangutana karon, ana pa ba ang imong kasing-kasing nga excited ka nga nagpaabot sa pagbalik sa Dios? Ana pa ba sa imong kasing-kasing
nga naghandom ka og nangandoy kanus amo balik ang Dios nga din ikaw ug ang Dios is manag-uban or magkuyog na. Nangandoy pa ba ang imong kasing-kasing niining tanan? O di ba ka ang naa sa tong kasing-kasing is puros na lang problema. Nasa tong kasing-kasing puros na lang pangutana nga ano nahitabo ni, nga ano nahitabo na siya. Mo na nga diin ang atong mensahe nga atong paghisgutan karon. Grabe kay siya kaanindot samtang maglantaw kita ug ato ang uting kayo ng ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Unsa mang mga batasan ang kinahanglan natong usbon, unsa man nga mga kinaiya ang kinahanglan nato nga diin pagatun-an samtang maglantaw, samtang maghandom, maglaom kita sa pagbalik sa Dios. Ang pulong sa Ginoo diha sa libro sa Santiago, kapitulo 5, bersikulo 7 hantod sa 12, nag-ingon. Balikon ko sa libro sa Santiago, kapitulo 5, bersikulo 7 hantod sa 12. Ang pulong sa Dios nagaingon, busa, pailob kamo, mga igsoon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tanawa, unsa ang pagpailob sa mag-uuma, samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailobon siyang nagpaabot sa una o sa ulahing tingulan. Busa, kinahanglan nga magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom, kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsoon, ayaw kamo pagbagulbol sa usag-usa aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom anaa na sa pultahan. Mga igsoon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Ato silang giisip nga bulahan kay sila nakalahutay man. Gisuginlan kamo mahitungod sa pagkamapailobo ni Job. Ug inyong nasayran ang gibalos sa Ginoo kaniya sa katapusan kay ang Ginoo mahigugmaon ug maluluyon kaayo. Labaw sa tanan, mga igsoon, ayaw kamo panumpa kun manaad kamo. Ayaw panumpa sa langit o sa yuta, o sa bisan unsa, ingna lamang. Oo, kung oyon kamo, o dili, kung dili kamo oyon, aron dili kamo silutan sa Dios. Sa dili pa nato tukion pag-ayo ang mensahe o ang pulong sa Dios, ang mensahe sa Dios para sa toa. Atong tugutan kanong panahona nga diin, ablihan ang atong unahuna, ablihan ang atong kasing-kasing, mga tagtabang sa balang Espiritu Santo nga masabtan nato ang mensahe sa Dios niining takna. Magampo sa da. Ginoong Dios niining takna, salamat o Dios sa kahigayunan nga kami makatuon sa imong pulong. O Dios, salamat Ginoo nga diin bisan pa Ginoo sa mga problema, bisan sa mga pag-antos, bisan Ginoo sa pipila ka mga sitwasyon nga naabot sa mong kinabuhi, nasayra na mo Ginoo nga diin ikaw anaa para sa amoa. Nibisan karon takna Ginoo naghangyo kami sa imong balaang espiritu. Nga din imong ablihan magapanlihok ka sa matag usa, ablihan ang among kasing-kasing, ang tagsa-tagsa kahuna-huna, nga din ang mensahe nga imong ipaabot sa matag usa, among masabtan og among makuha, nga diin magkinabuhi usab kami niini samtang magpaabot kami sa imong pagbalik. O Dios, nibisan ako sa ubos sa tanang ubos nimong alagad, gamita ako. Gamita ang ako mga ngabil sa pagsultis mong mensahe. Gamita ako Ginoo sa pag-deliver Ginoo. Pagbutya Ginoo sa kamatuoran ngadto sa imong katawhan. Ug dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Ang atong ginaisgutan karon, mahitungod siya sa ato ang kinaiya o ato ang batasan samtang magpaabot kita sa pagbalik sa Ginoo. Sa libro sa Santiago sa kapitulo 5, niaging Domingo atong nadungog ato ang nakita ang mensahe sa Ginoo sa kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6 nga naghisgot kini mahitungod sa pahimangno ngadto sa mga dato. Nga din kung ato siyang tan-awon nga diin naay mga pipila ka batasan nga kinahanglan nga usbon sa mga dato, nibisan si bisan kinsa nga mga tao. Pero ang atong hisgutan diri nga diin ato ang ma-conclude nga diin ang tanang butang nga naa sa tao is panag-iya
sa Ginoo, na walay sarang bisan kinsa nga makapanghambog nga makapasigarbo niini nga siya dato kay siya, nga siya grabe kataas ayang estado sa kinabuhi, nga siya grabe ka ambungan. Walay sarang usak ka tao ni bisan unsa siya kadato, ni bisan unsa siya ka bright, ni bisan unsa siya kataas, walay usak ka tao nga takos sa paghambog kung unsa man ang naa sa iya tungod kay ang tanan panag-iya sa Dios. Nga diin niingon si Santiago diri sa kapitulo 7 iyang gipadayon nga diin samtang ang kinaiya sa pipila ka mga dato or samtang ang kinaiya sa pipila ka mga tao nga diin anaay nindot nga haruhay, nindot og haruhay nga kinabuhi sa kalibutan, na sila kinaiya sa paghambog as if nga taas sila sa ubang tao. Niingon si Santiago nganhi sa padayon sa iyang mensahe kapitulo 5 bersikulo 7 hantod sa 12 nga diin instead nga manghambog kamo, ang inyong batas nga kinahanglan ninyong usbon sa inyong kinabuhi. Samtang naglantaw kita sa pagbalik sa Dios, anaa ka mo'y mapailobon nga kasing-kasing. Kabalo ka mo magpailob, kabalo ka mo magpaubos, kabalo ka mo magpaabot. Sa bersikulo 7, gingon si Santiago, ang pulong sa Dios na gingon, busa, pailob ka mo mga igsoon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Sa pagbalik sa Ginoo, kita magpaabot nga diin kita unsa man na mapailubon. Kung ato makita diri, si Santiago klaro nga iyang gipa butyag sa mga Kristohanon niining panahona nga naa ang kasakit, ana ang pag-antos, naa ang kaguliyang, ana ang kasamok, ana ang problema nga diin si bisan kinsa nga mga Kristohanon apektado pud niini. Nga diin usahay na ay mga Kristohanon nga matandog pud ang iyang kinaiya. Matandog pud ang iyang kasing-kasing. Atong simplihon pagsulti, matandog ang iyang garbo nga tan-aw niya, mas bintaha pag gani ko ning tawhana, mas bintaha pag gani ko nimo, kinsa man ka? Wa koy giila nga Dios. Murabag sa panahon nga kanang tan-aw nimo nga mas grabe ka kataas kumpara sa ubang tao. Mao ning panahon nga kinahanglan nato ipaubos ang atong kaugalingon at tubangan sa Dios. Ngano man, walay usa ka butang nga atong mapahambog at tubangan sa Ginoo kay siya mismo man gani ang tag-iya niining tanan. Kung ato makita na ang kasamok, ana ang kaguliyang, ana ang mga problema, ana ang kasakit, ni bisan pa na ang mga pag-anto sa mga Kristohanon niining panahona. Pero unsay awhag ni Santiago sa mga Kristohanon? Magpailob kamo samtang magpaabot kita sa pagbalik sa Dios. Nigamit siya usa ka ilustrasyon, niingon siya, tanawa unsa ang pagpailob sa mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailobon siyang nagpaabot sa una o sa ulahing ting-ulan. Gigamit ni Santiago mao ni siya nga ilustrasyon sa usa ka mag-uuma. Ang kaning mag-uuma nga diin nagtanom siya, dili sa ingon nga di ni kaugma niya na ikabuntag niya na ismuani na siya. Nagkinahanglan pa na siya pila ka buwan. And dili pa sigurado nga din unsang buwana. Dili pa jud sigurado if mahimo ni siyang magmalampuson kay ngano man ana ang kusog nga hangin, ana ang bagyo, dili sigurado nga din ana ang ani. Apan nagpaabot siya nga diin unsa man. Ana ang pagkugi. Lahi maguni siya ang duha ka butang. Nagpaabot lang ka nga naglingkod-lingkod sa bangko, nagpaabot lang ka nga diin naghigda-higda lang ka diha nga wala kay gibuhat, or kaning mag-uuma nga samtang nagpaabot ka sa ani naapod kay gibuhat para siyempre takos pud ang pag-ani, or may kag naa kay gibuhat para pud mas mo grabe or mo taas ang tsansa sa pag-ani. It means kinahanglan ka mulihok. Nga naman, sama sa usa ka tanom. Kung dili nimo magpaabot ka nga din mamunga na siya, pero wala ginani mo siya atiman na. Ani maski gikaon na siya sa kanding, gikaon na sa baka, wa gid nimo badlonga. Makaani ba day ka? Dili gayud. Wala nimo bisbisi, grabe ka uga ang yuta. Makaani day ka. Lisod. Kinahanglan nga muliho kita. Mao ni siya ang mag-uuma nga diin samtang nagpaabot siya is mulihok pud siya. Sa atong pagpaabot sa Dios, kinahanglan nga mulihok pud ta.
Sa atong pagpaabot sa Dios, kinahanglan nga din atong ligunon pud ang atong kaugalingon nga magpailob kita, nga din muliho kita para sa Dios, himayaon na to ang Dios, simbahon na to ang Dios, atong kailap ang kamatuoran ngadto sa ubang tao. Paambit na to ang kamatuoran ngadto sa ubang tao nga ang Dios maoy tinubdan ni ining tanan. Samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa Dios, ang ato ang pagbati, ang atong kinaiya nga atong batunan sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi, mapailubon nga kinaiya. Magpaabot kita, maningkamot kita, mutarbaho kita, samtang nagpaabot kita sa Dios. Ato makita diri sa bersikulo 8, unsa yang giingon? Busa, kinahanglan nga magpailob usab kamo. Again, magpailob usab kamo. Unsa may yang giingon sa sunod? Liguna ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Duha ka mabantayan nato diri nga gisulti sa pulong sa Dios. Samtang magpailob kita sa Dios. Unsa yang giingon? Inyohang ligunon ang inyohang tagsa-tagsa ka paglaom diha sa Dios. Or moingon lang tag liguna ang imong pagtuo o dapat malaumon ka sa pagbalik sa Dios. Ngano man? Ngano kinahanglan man nga i-mention, ngano kinahanglan man isulti ni Santiago nga din dapat magligon ka? If ni-mention gani ang pulong sa Dios nga magligon ka, nagpasabot ni ini nga naatay kinaiya nga maluya kita. Naatay kinaiya nga usahay di taganahan masimba, right? Naatay kinaiya nga usahay di taganahan magampo. Naatay kinaiya nga usahay di taganahan mo basa og Biblia. Di taganahan mo basa sa pulong sa Dios. Di taganahan mo attend og prayer meeting. Di taganahan mo attend og Bible studies. Naatay kinaiya nga sama ni ini. Di taganahan, di ta gusto. Maluya ta. Yes. Munang niingon si Santiago nga samtang nagpaabot ka sa pagbalik sa Dios, liguna ang imong paglaom nga diin excited ka nga diin nangandoy ka kanus amo balik ang Dios nga diin ganahan ka nga kuyog na ka sa Dios. Liguna ang inyong paglaom. Unsay gingon diri? Kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Atong nasayran sa bisan asa ta mulingi ana ang kagubot, ana ang kaguliyang, ana ang kasamok. Mapiktuhan ta mga Kristohanon, yes, tinuod ka na siya. Mapiktuhan kang Kristohanon, yes, tinuod ka na siya. Ug mao nang niingon si Santiago. Mao nang niingon ang pulong sa Dios. Liguna ang imong paglaom. Kay if ang imong paglaom mahuyang, if imong paglaom mahuyang tapos wala na ka nangandoy sa pagbalik sa Dios, mao ni imong pagabuhaton. Mabisi kayo ka sa pagpaningkamot sa mga butang sa kalibutan o dili sa butang sa Dios. Mabisi kayo ka sa kalipay, pagpangita sa kalipay nga naa sa kalibutan kaysa kalipay nga gihatag sa presensya o diha sa presensya sa Dios. Mabisi kayo ta kung unsa man ang atong mga pangandoy para sa atong kaugalingon instead nga mangandoy kita sa himaya sa Dios. If dili na to ligunon ang atong paglaom, sama ra pod nga nawagtangan tag paglaom nga ang Dios mobalik para sa atoa. Mauna diin sa mga nakadungog ni ini nga mensahe, if nibati man kag kaluya sa imuhang kinabuhi karon, if nibati man kag kahuyang sa imong pagtuo karon, if nawagtangan man kag excitement sa paglaom nga diin mobalik ang Dios para sa atoa, usba ang imong kinabuhi. Usba ang imong batasan, usba ang imong kinaiya, ipa-check sa Ginoo, Lord, please, tabangi ko. Tabangi ko, Ginoo, nga mabalik ang akong kainit sa pagpangalagad. Mabalik ang akong kainit sa pagbasa sa Biblia. Mabalik ang akong kainit sa pagpangandoy nga diin, ganahan ko nga magampo. Duol sa Ginoo. Wala ko naingon nga ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Ulahi na ang tanan if nawagtangan na kag kinabuhi. Apan samtang buhi pa ka, ang paglaom is naa sa imong atubangan. Ang kausaban is naa sa imong atubangan. Pwede ka muluhod sa imong mga tiil, muluhod sa imong mga tuhod, ihangad ngadto sa langit ang imong mga mata, sangpita ang Dios. Lord, nagkinahanglan ko sa imong tabang. Ang atong pagkakristohanon dili sa ingon nga murag duwa-duwa lang ni siya.
Ang atong pagkristohanon is naglakbit kini sa ato ang kinabuhi, human ni ining kinabuhi ang naa sa kalibutan. Mo na nga diin, if bati man kag kaluya, na wagtangan man kag paglaom. Sulti ko kaninyo, balik diha sa tiilan sa Dios. Ningon si Santiago, mga igsoon, ayaw kamo pagbagulbol sa matag usa, aron dili kamo silutan sa tanan. Dili kamo silutan sa Dios. Og niingon siya, ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Ang makita na to diri nga diin, ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Iyahan ni siyang gi-connect nga diin ang Dios hapit na mobalik. Nga diin ang maghuhukom ay ana-ana sa pultahan. Andam na siyang muhukom sa mga tao nga mosulod ngadto sa pultahan. Ato makita nga diin, unsa may batasan nga ato makita diri sa bersikulo 9 nga kinahanglan natong usbon samtang nagpaabot kita sa Dios. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbol sa bisan unsa or sa usag-usa aron dili kamo silutan sa Dios. Mao ni siya ang ato ang kinahanglan usbon. Ang kining kinaiya nga dali kayo magbagulbol, dali kayo mabuhi og istorya, dali kayo kapuyan, dali kayo musultig bati, dali kayo moingon nga, unsa naman ni oy? Pataka man lang ka, di ba? Nga yung mga kinaiya ni ini. Kusog kay ta magbagulbol nga kapuyan na oy, kapuyan na oy. Niingon ba si pastor nga hapit na mo balik ang Ginoo? Bata pa ko, nagsulti na si pastor, karon puti na ang akong buhok, pagyapon ni balik ang Ginoo. Di ba? Gikapoy na ko. Ayaw ba iabot sa puntang nga murag moingon ka gikapoy na ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo? Ayaw ba iabot sa punto nga moingon ka gikapoy na ka sa pagsimba? Ayaw ba iabot sa punto nga moingon ka gikapoy na ka sa pagsangpit sa Ginoo? Kay kung ato siyang tanawon diri sa pipila ka mga bersikulo, anaa diri nga din ang Dios mismo wala man gani kapuya sa imuha. Kita mga tao nagpaabot sa pagbalik sa Dios. Apan walay perpekto nato samtang nagpaabot sa Dios. Taga-adlaw makabuhat ta og mga butang nga ang Dios dili malipay. Taga-adlaw makabuhat og mga butang nga ang Dios dili mahimuot niini. Kita naghatag tag kasakit ngadto kanunay sa Dios. Samtang nagpaabot ta sa Dios, yes. Pero di malikayan nga makabuhat ta og mga butang nga ang Dios dili malipay niini. Apan ang Dios tungod sa iyang pagkamaluluyon, gidawat gihapon niya kita maski dili kita perpekto atubangan sa Dios. Mao na nga diin, if nahabit man nimo ang kanunay pagsulti og mga bati o nahabit man nimo ang kanunay pagbagulbol nga diin gamayng istorya piti or di ba ka gamayng sugo murag bagulbol gayon ta murabag usahay kaning mahatag na ko nga example kaning mga batanon karon like sugoon sa ginikanan tapos kusog kay magbagulbol ako na sad hugas ra kay plato ako na sad pila ra may paghugas og plato di ba? Sugoon daga palit sudan ako na sad. Ay na mo pangaon. Pero ano siyang tanahon ba? Usahay, mao ni siyang kinaiya, dali kay magbagulbol. Muna nga diin, if ever na habit man nimo balikon ko, atong kinahanglan nga i-check ang atong tagsa-tagsa kinabuhi. Mga tagtabang sa Ginoo, Lord, please tabangi ko. Wag tanga kini, usbak kini ang ako ang kinaiya nga diin dali magbagulbol. Ilisi kini nga diin kinaiya nga mapailobon. Ilisi kini kinaiya nga andam ko magpaabot nimo. Ilisi kini kinaiya nga nangandoy ko sa imong pagbalik. Kani nga mga kinaiya mao dapat atong suoton, dapat mao atong ipausab sa Ginoo. Mao ni siyang naa sa atong kinabuhi samtang nagpaabot kita sa Ginoo. Dili ni siya ang pagbagulbol, dili ni siya ang kanunay lang mosulti, dili ni siya ang dali kayong masuko, dali kayong mostoryag bati, dali kayong mangluod, dali kayong mangingon ani nga mga istorya. Diba? Samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa Dios, dapat mapailubon kita. Nigingon ang pulong sa Dios. Mga igsuon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panag-ingnan nga mapailubong panag-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Sa bersikulo 10 sa kapitulo 5 sa libro sa Santiago, sa atong mensahe karon, ningon siya nga hinumduman nato ang mga propeta. Do wala siya gi-mention nga kinsa mang mga propeta ang dapat atong pagahinumduman. Doon ay 133 ka propeta nga gi-mention sa Biblia. Ang din nato makita nga diin
halos tanan or tanan sa mga propeta nga diin bisan pa sa Old Testament nga diin nagsulti sila sa pulong sa Dios, sa mensahe sa Dios, ngadto sa katawhan, ngadto sa piniling katawhan sa Dios sa Israel. Kanunin nagsulti ang mga propeta, nagdala sa mensahe sa Dios, apan kining mga katawhan, kaning mga piniling katawhan, kaning mga kining mga Israelita nga diin naminaw sa mga propeta, kanipod silang mga tawhana ang dili modawat sa mensahe sa Dios. Laktod nga pagkasulti, ang mga propeta nga giingon ni Santiago, mga propeta nga nagsulti sa pulong sa Dios, mga propeta nga nagkinabuhi kung unsay giingon sa Dios, mga propeta nga nagsulti sa kamatuoran mahitungod sa pulong sa Dios, o kanipong mga propeta maupod ang mga tao nga diin dili tuuhan sa mga tao nga ilang gisultihan. Diin ay mga pastor nga magwali sa pulong sa Ginoo, sila pod dili tuuhan sa mga tao. Ni kumbaga ang mga tao di ganahan maminaw sa pulong sa Dios. Kung marites gani ang hisgutan, nagpundok dayon ng mga silingan. Di ba? Kung pang Ginoo ang hisgutan, awan nagkatibulaag, yahay pang sira sa pultahan. Pwede ba ta mo Bible study sa inyo ha? Te, kuya, ma'am, sir. Ay dili. Di ba? Ano na mga tao? And last year before sa UDET, nag-outreach study to sa Talisay, which is nag-conduct ditag house-to-house Bible studies. And then gipanguluhan ako og sa akong kauban, Pastor Ray. And then duha ka grupo ngadto sa Talisay, Dumlog Talisay. And then house to house, te pwede ba ta maka Bible study sa inyo ha? Ay dili, busy pa ko. Like ang kanunay nga tubag kaning manglaba, napay labhunon, napay lakwon, napay pagabuhaton. Yan nagtanaw nimo, inagbalik nimo wa man ang laba, inagbalik nimo wa may gilakaw. Di ba? Daghan na jud kay rason nga diin di sila ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. And then mag-Bible study pud, open tag Bible study. And then naapoy mingon nga atin tag Bible study diri. Like naaragid ko sa ilawom sa kanang kahoy, tapos nag-Bible study. And then moagi nga mga silingan pod sa katong gihandulan nato sa Bible study. And then mayon sila atin ta diri sa minaw tas pulong sa Ginoo. And then tubagon dayon tag unsa man ang relihiyon? tubagon dayon tag kaning unsa may panghatag diha sa mo maabot nga eleksyon. Wala nga usahay luoy pamalandungon nimo ang kinabuhi sa tao. Libre na lang gani ang kamatuoran. Libre na lang gani ang pulong sa Dios. Dili pa nila paminawon. Sa ubang nasod, magbasa sila sa pulong sa Ginoo, magtago-tago tungod kay pamatyon sila. Magdala sila Biblia, mutago sila kay pamatyon sila. Apan nagbasa gihapon sila sa Biblia. Apan subo pamalandungon tungod kay ang demokrasya sa Pilipinas, dagan sa mga tao nga diin libre na ang pulong sa Dios. Dili pa jud sila maminaw sa pulong sa Dios. Mao na nga diin, if ikaw namati ka karon sa mensahe niining takna, ayaw kawagtangan og paglaom sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Nibisan pa unsay gingon ni Santiago, ang mga propeta sa unang panahon, nagsulti sila sa mensahe gikan sa Dios. Sila man gani mismo dili tuuhan sa mga tao. Apan unsa may ilang gibuhat. Kanunay gihapon sila misulti sa kamatuoran. Nibisan ang mga tao nga ilang sultihan, maupod ang mga tao nga mubiay-biay nila, maupod ang mga tao nga mulutos nila, maupod ang mga tao nga mupasakit nila, apan nisulti gihapon sila og nagpabilin sa kamatuoran. Ni if ikaw mismo, ikaw ra ang Kristohanon sa imong pamilya, ang imong ginikanan mo ay mubiay-biay nimo, ang imong ginikanan mo ay mulutos nimo, ang imong igsuon mo ay mubuhat nimo istorya, ang imong igsuon mo ay mubuhat or mupasakit sa imuha or mulutos nimo, ang imong kaugalingong pamilya mo ay mulutos nimo, ayaw pag-ingon nga din mo biya na lang kasi mong pagpangalagad. Ayaw pag-ingon nga adi na lang ko musimba. Ayaw pag-ingon mo biya na lang ko sa akong relasyon sa Ginoo. Ayaw pag-ingon nga din gikapoy na kas pagpangalagad. No. Mao ni siya ang kasakit nga nasi mong kinabuhi nga kinahanglan nimong makita nga diin wa ka naginusara og ang Dios uban kanimo. Mao na nga magpabilin lang ta, mapailubon tungod kay ang Dios
anaa siya kanunay. Anibisan sa atong pag-antos, taliwala sa mga kalisdanan, magpabilin kitang mapailubon tungod kay ang Dios mubalik siya para kanimo ug para kanako. Aton tan-awon ang pipila ka mga bersikulo. Nagingon diri, ato silang giisip nga bulahan kay sila nakalahutay man. Nagisgot siya about ngadto sa mga propeta. And then gisuginlan ko kamo mahitungod sa pagka mapailobon pud ni Job. Og iyang nasayran ang gibalo sa Ginoo kaniya sa katapusan kay ang Ginoo mahigugmaon og maluluyon kaayo. Si Job isusa ni siya ka matinud-anon og matarong nga anak sa Dios, hilabi na nga ni sa kaning libro sa dili pa ang Salmo, Job. Si Job isusa siya sa pinaka dato in the land of Oz. Dato kay siya, asin literally nga dato kay siya. Mao na nga diin atong makita pod sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6, mao ni siya ang pahimangno sa mga dato. And then atong makita pod si Job nga dato pod siya. Apan si Job is unsa man iyang gibuhat. Si Job nakita nga diin ang iyahang kasing-kasing is putli atubangan sa Dios. Nga siya mismo nga nagpabilin ni bisan pa ang tanan niyang anak namatay. Nibisan pa ang iyang kabtangan dato kay siya, apan ang iyang tanan niyang kabtangan is nahanaw lamang back to zero. Nagpabiling gyapon siyang matinud-anon sa Ginoo. Nibisan siya mismo is naa siya'y nuka-nuka, naa siya'y sakit sa lawas. Nagpabilin gyapon siya sa Ginoo. Tanan niyang anak namatay, nagpabilin gyapon siya sa Ginoo. Ang iyang asawa mismo nga mao tay mutabang sa iyaha, mao'y nagtunglo niya nga biyain na ang Dios nga imong gialagaran, mao nang naingon anita sa atong kahimtang tungod kay ni simba kas Ginoo. Murabag nibalhin ka na nang born again Christian, mao nang ingon anita ron nagkalisod ta. Ato siyang timan-an nga din sa atong mga pag-antos, sa atong mga kasakit, ang Dios anaa kanimo o anaa kanako. Nagtan-aw siya, nakakita siya, di sa ingon nga ang Dios nalipay nga pandul-pandul na kadiha, nagkamumo na kadiha. Wa sa ingon nga din ang Dios nalipay tungod kay nag-antos ka. Wa sa ingon nga ang Dios nalipay tungod kay nagsakit ka. Apan ang Dios nalipay tungod kay bisan taliwala sa mga problema, kasakit, mga kalisdanan, imong kasing-kasing nagpabilin gihapon diha sa Ginoo. Mao nay kalipay sa Dios. Ug mao na nga si Job, bisan unsa kabati ang nahitabo sa iyang kinabuhi sa katapusan, mahigugmaon og maluluyon ng Dios nga nakita niya nga matinud-anon si Job ug iyang gipanlanginan si Job nga labaw pa kung unsa ang kadato niya sa una, labaw pa ni ana ang panalangin sa Dios ngadto sa iyang kinabuhi. So ato makita diri unsa man nga prinsipyo nga if ang Dios malipay sa imong kinabuhi, panalangin is mag-awas-awas sa imong kinabuhi. If ang Dios mahimuot, if ang Dios malipay sa imong kinabuhi, ang panalangin musunod na ni ana. Pero baliktad magud sa toa. Dek giuna usahay magud ang tao is unahon niya pagpangita ang panalangin. Tapos ang Ginoo is last na. Ayaw, unaha ang Ginoo ang panalangin, musunod na siya. Mao na sa kinalasan nga bersikulo. Usapod ka pahimangno sa matag usa sa toa. Ayaw alabaw sa tanan, mga igsoon, ayaw kamo panumpa kung manaad kamo, ayaw panumpa sa langit o sa yuta, o bisan unsa. Ingna lamang oo kung uyon kamo o dili kung dili kamo uyon, aron dili kamo silutan sa Dios. Usahay na habit ra sa mga tao nga kaning moingon tag promise more pa. Tapos mangluwa pa ka sa langit. Kani yun ani nga prinsipyo. Kinahanglan nga di man sa ingon nga labaw sa tanan mga igsoon. Wala gipasabot ni ini nga kini mo'y pinakalabaw sa tanan. Ang gipasabot ni ini that mao ni siya ang listahan sa mga pahimangno, mao ni siya ang listahan sa mga batasan na kinahanglan natong usbon o kinalasan apilo ni nako labaw sa tanan, mao ni siya ang kanunay pud ninyo timan-an nga diin sa inyong pagpanaad kung moingon mog o tumana ka na siya og moingon mog di or unsa man ninyong rason tumana ka na siya. Unsa may purpose nato diri? Unsa may purpose nato diri? Ang ato ang makita diri is ang atong kinaiya kaning ato ang integridad.
isip mga Kristohanon. Ang ato ang reputasyon, isip mga Kristohanon. If ikaw Kristohanon, imong gibit-bit ang reputasyon sa Dios, kung unsa man ang bati nimong nabuhat, maapektuhan ang imahe sa Dios sa imong kinabuhi. Manang king Kristohanon ka, tapos niapil ka ngadto sa sugal, is makita nila nga Kristohanon man na siya, ngano niapil man siya sugal. Nabati ang imahe sa Dios tungod kay Kristohanon ka. Akong gusto ipasabot sa matag usa, sa imong isulti, sa imong saad mo, oo ka man or mo dili ka man, bantayi ang imong mga pulong nga dili nimo maguba ang reputasyon sa Dios pinaagi sa imong pagpanaad or pinaagi sa imong pulong or pinaagi sa imong istorya. O sahi dali ra ba kay ta makasaad sa ubang tao? Samot naglipay kay ka? Kung lipay kayo ka ang tendency sa tao, humo kay ka mo buhat og saad. Like buhaton ako ang tanan para nimo day. Humo kay ka mabuhi og saad nga murag as if nga makaya nimo pero na-realize na mo nga di nimo makaya. Mo nang bantayi ang imong kaugalingon, bantayi ang imong integridad isip Kristohanon, bantayi og kupti ang reputasyon sa Dios nga dili kini maguba ang imahe sa Dios pinaagi sa mga usahay pakyas nga mga pagpanaad. Mo nga diin be honest lang siguro sa tagsa-tagsa ninyo kinabuhi, especially if naay mangutana ninyo. If ever may mangutana sila nga, nikaon na mo, like, ayaton pamakak, kaming kag nikaon ako, pero honestly, gutom na dyan kay ka. Yung murag, pila ka minuto, murag nakuyap pa na ka, kay gutom na kay ka, tapos gipangutana, bitaw ka nikaon na kay kag, yes, nikaon ako. O diba, kaasan mo dapit, tapos matubag na kag padulong nami, pero maapay pagmata nimo, like, dili na to himuon nga habit, ang gamayng pagpamakak, nga murag, as if normal ra ni siya. Actually, it is not normal. It is not normal. Imong gi-practice imong kaugalingon unsaon pagpamakak sa gagmayng mga butang, hantod nga modako nining mga butang, nga di na ka mahadlok mamakak atubangan sa Dios. Mao na nga diin atong tanawon diri. Kung mayon kay kag tanawon nimo sa before ka mo respond sa usa ka tawo, may kag oo, tumana kini, o may kag dili, ayaw pod tumana. Apan, if maabot man ang punto nga di ni kasulti kag yes or nakasulti ka og saad or nakasulti kag oo, ipasabot pud sa iya ngano nga dili ka makabuhat na or ngano dili ka makaagto, at least ma-explain na nimo siya. How about emergency, di ba? Ang gusto ra ipasabot niini is para ma-maintain nimo ang integridad nimo isip Kristohanon, para dili nimo madaot ang reputasyon sa Dios, para dili nimo madaot ang imahe sa Dios nga diin isip ikaw anak sa Dios, isip ikaw usa ka Kristohanon. Ug hinaot nga diin pipila ka mga batasan nga atong nakita karon, mga kinaiya nga kinahanglan natong usbon samtang magpaabot kita sa pagbalik sa Dios. Hinaot nga diin atong mahinumduman ug atong ma-check sa tagsa nato ka kinabuhi nga magpailob kita, malaumon kita, lig-uno na to ang tagsa na to ka kinabuhi, tagsa na to kapag tuo, ni bisan pa mangandoy kita sa mga butang ikahimaya sa Ginoo. And then, taliwala sa mga kalisdanan, taliwala sa mga problema, magpabilin kita diha sa Dios, tungod kay ang Dios wala mibiya sa atua, o sa ato apod nga mga pulong. Hinaot nga ang Dios mahimaya pod niini, nga diin, dili ta magpataka og saad, dili ta magpataka og sulti, kung unsa man ang atong masulti. Hinaot nga diin, niini nga mensahe karon, ato nakutlo og hinaot nga diin, if ever sa imo ang kinabuhi na may kinahanglan nga i-check, na may kinahanglan nga usbon, mo ning panahon nga diin atong i-evaluate ang atong kaugalingon, andin mga tagtabang sa Ginoo. Mga tagtabang sa Ginoo, Lord, please help me. And I hope and I pray nga diin sa tagsa-tagsa nato kinabuhi atong mahinay-hinay, if dili man tanan, mahinay-hinay natong aplikar tabang sa balang Espiritu Santo ang mga kinaiya nga dapat atong usbon samtang mangandoy kita sa pagbalik sa Dios. Magampo kita. Ginoong Dios, nining taknaa Ginoo, salamat sa imong mensahe nga among nadungog karon. Salamat o Dios nga anaa ka kanunay Ginoo bisan sa mga problema, bisan sa kalisdanan, bisan usahay naa kami sa sitwasyon nga wala mi nasayod unsa ang solusyon o unsa among pagabuhaton, apan o Dios salamat nga anaa ka. Ginoong Dios, nagapasalamat ako sa imong mensahe karon. Nibisan pa sa pagpahinumdum sa imong mga kaanakan, hilabi na gayud sa amo ang mga batasan. Batasan sa pagpangandoy sa imuha nga pagbalik. Batasan nga samtang nagpaabot kami, unsa man ang among kinaiya nga amo ang pagabit-biton sa matag usa. Lord, nagaampo ako sa matag usa sa imong mga kaanakan karon nga naminaw. If ever naa man sila mga batasan Ginoo nga kinahanglan usbon, sa ilaha Ginoo nga istorya,
nga usay dali sila makasultig bati o dali sila makabuhi og istorya. Lord, please touch their lips, O God. Bless their words, O God. Nga diin willing sila ma-change tabang sa balang Espiritu Santo nga mausab kini sa ila. If ever Ginoo na may mga kinaiya nga diin dali kay mo give up, nga may mga kinaiya nga nawagtangan nagpaglaom, naman pipila sa ako mga kaigsuonan Ginoo nga diin layo na kay silang pagpangalagad, bugnaw na kay silang pagtuo, wala na sila basa-basa sa imong pulong, wala na sila ampo-ampo. Lord, I pray that Lord please tuguti Ginoo ang imong balang Espiritu mao'y padayon Ginoo og hikap sa ilaha. Padayon Ginoo magapulpo Ginoo kung unsa man ang mga babag Ginoo sa kainiton sa pagpangalagad. Lord, please tuguti Ginoo nga diin ang imong balang Espiritu magapanlihok sa ilang kinabuhi nga sila mismo moingon nga Lord, ganahan ko nga mag-usab sa akong kaugalingon. Lord, usba ako. Lord, gikan karon ikaw Ginoo magkontrol, ikaw Ginoo maghari sa akong kinabuhi. Lord, salamat sa tanan. Salamat sa imong mensahe ug dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Tanan dungog pagpasalamat kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.